Si Ver, gisulat ni Flexible T. Cabaron. Si Ver, usa ka gamay na bata nga nagpuyo sa bukid sa Lilingayon, Valencia City. Ganahan siya og mga hayop ug ang iyang paborito mao ang mga manok. Usa ka adlaw, nakahuna-huna ang nana ni Ver nga testingan kung makalahutay ba si Ver mutabang sa pagpadako og piso ug makaatiman ba siya sumala sa iyang giingon nga gusto siya og piso sa balay kay iya ipadako og aron naa siya'y kadula. Tuod, ang iyang nana Flexie nagpalit og 8 ka mga piso isip regalo kaniya. Ginganlan ni Ver ang mga piso og Abby, Baby, Sadie, Daddy, Epi, Fena, Gugu ug Hello. Gagmay ug bibo tan-awon ang mga piso nga adunay sinaw na yellow na balahibo. Iya kining giihap ug gibutang sa karton na gihimo sa iyang lolo. Nalipay kayo si Ver sa pagtan-aw sa mga piso nga gapanuka sa panahon nga kini iyang ginapakaon ug ginapainom. Malipayon si Ver sa pag-atiman sa mga piso. Mauna ang iyang ginahimo nga kalingawan ang pagtan-aw kung aduna pa ba'y tubig ug pagkaon ang mga piso. Ang iyang kalipay hilabihan sa paglantaw na kumpleto ang 8 ka buok nga mga piso ug mga himsog kini. Kada adlaw, iya kini ginatagaan og pagkaon, ginapainom og tubig ug iya kini ginatan-aw pirmi. Adunay panahon nga ang mga piso iyang ginapalakaw-lakaw sa gawas sa karton. Perti jud ang kalipay ni Ver sa dihang ang mga piso magsaba-saba kay gusto mo inom o mukaon. Sa paglabay sa mga pila ka mga adlaw, iyang nabantayan na dali ra nga nidako ang mga piso. Nagsugod og daghan ang mga balahibo ug kusog na mutagan. Iyang nahuna-hunaan na gamay ang karton para sa ilaha. Iyang giingnan ang iyang lolo sa paghimo og butanganan para nila aron nga maluag-luag ang ilang dagan-daganan. Og si Ver nitabang sa paghimo niini. Siya ang tigtunol sa langsang ug gagmay nga kawayan para aduna sila'y balay nga puy-anan. Malipayon si Ver nga nahuman ang kulungan sa mga gibuhig niyang mga piso. Ang iya kining ibalhin dito. Dako na gayud ang ilang balay, ingon ni Ver. Usa ka buntag, sayo nga nimata si Ver. Iyang giadto ang mga alaga aron sa pagpakaon ug pagpainom kanila. Iya kining ginaog ug iyang giihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ug 8. Nalipay kayo si Ver na tanan himsog ug kusog mutuka sa mga pagkaon nga iyang ginabahog ug kusog mudagan-dagan. Naglabay ang mga semana, nidagko na gayud ang mga manok. Nalingaw na siya og samot kay kung sila pagatawgon sa ilang mga ngalan, muduol dayon sila. Makigdula kaniya ang mga manok. Kung mudagan si Ver, mudagan pud ang mga manok ug magsunod-sunod. Usa ka panahon, giihap ni Ver ang mga manok. Iya kining gitawag aron pakanon. Gibati niya ang kaguol kay 7 lang ang miduol kaniya. Nabalaka siya pag-ayo. Gitawag niya ang iyang nana Flexie kay ang usa nabulag sa grupo. Ila kini gipangita og ilang nakit-an ang usa ka manok nga nagtuka-tuka og sagbot sa harden. Nalipay kaayo si Ver na kompleto ang iyang 8 ka mga manok. Nagpasalamat og dako si Ver sa iyang nana Flexie nga gihatagan siya sa paborito niyang mga hayop. Iya pud gipasalamatan si Jesus nga nahimo niya ang pagtabang sa pag-atiman sa mga piso hangtod sila midako.